Malipayong dayong kilong-kilong Subo, Kabisayan ug Mindanao uban ni Dr. Iris ug ni CB diri sa Bukirang Barangay sa Kasili sa Konsolasyon kini si Leo Lastimosa. Magpasalamat nga sa makausap pa inyong gipadayon sa inyong tagsa-tagsa ka mga Pinoy-anan. Ang atong sugilanon karong hapon ang uluhan og dinastiya. Atubangan sa lapad, kamhanan, daghan, dagko, higante, nagbutaog nga politikanhong mga dinastiya sa Subo ug sa tibuok Pilipinas. Panahon na ba nga ato lang isurrender ang bisan unsang damgo nato o pangandoy sa kausapan sa politika ngadto nila. Sila na bahala na manimon sa itong nasod sa musunod nga mga dekada, sa musunod nga mga milenyo. Kay murag wa may kasulbaran. Sila ra may manghawod sa mga eleksyon. Ang 1987 Constitution may sentro sa diskusyon karon tungod sa gibanhaw nga mga pagsuway pag-usab sa atong batakang balaod. I-limit kunuhay sa economic provisions at tubangan sa mga pagduda nga ang tinuod nga tuyo ini mao ang term extensions ang pag-usab sa sistema sa gobyerno ug uban pa nga mga politikanhon nga mga provision sa batakang balaod. Dunay provision ang 1987 Constitution ug wa gyud nang ambisyon pag-usab ini. Way nang ambisyon sa pagpatuman ini. Ang maong provision nag-ban sa politikanhong mga dinastiya. Pero naa sa provision sa 1987 Constitution nga kinahanglan ipasar sa Kongreso ang balaod nun aron mapatuman ang pagdili sa politikanhong mga dinastiya. Now, of course, sukad sa pagkaumol sa Konstitusyon in 1987 or 37 katuig ang nilabay, way bisan usa ka way kongresista o senador nga naninuod og awhag nga dunay pipila pero wa magwalang puson sa pagban sa politika ng mga dinastiya o kahibawtang ano. Kay mayoriya sa mga sakop sa House of Representatives o mayoriya sa mga sakop sa Senado, nakatag-an ka mga sakop sa politika ng dinastiya. Kusa, nganong muhigot man sila pisi sa ilang kaugalingong liog. Nganong ilamang pukanon ang ilang kaugalingong politika ng mga interes. Tungod ana, wa na ba'y paglaom na atong mapili ang labing tarong nga mga leader kay gilimitahan ta sa mga sakop sa dinastiya. In fact, ang labing bangis nga pagkasulti mao, ang dinastiya may magbuot kinsay atong mayor, kinsay atong vice-mayor, kinsay atong mga konsehal, kinsay atong kongresista, kinsay atong gobernador, kinsay atong vice-gobernador, kinsay atong mga board members, kinsay atong party list representative, kinsay mga senador, kinsay presidente, kinsay vice-presidente. Kay kasagaran sa mga magpapili mangayo ang ginsabidisyon sa politika ng mga dinastiya. Otherwise, wa sila access sa politika ng makinarya. Di sila makasakay sa gamhanan nga infrastruktura nga natukod sa politika ng dinastiya sud na sa daghan uyamot nga mga dekada. Sukad pa sa ilang mga apuhan, hangtod na sa ilang mga ginikanan, gani sa pipila ka mga sitwasyon, mga apo na may nagpadayon sa dinastiya karon. Na usa sa mga tugon sa atong katiguangan aron pagsulbad sa problema, atong ila-ilahon ang atong mga problema. Tingali kung mas makakita ta og solusyon kung atong makita ang dagway sa atong problema. So karong hapuna bisan dili takos, akong gilista ang politikanhong mga dinastiya dinhi sa Subo nga dunay 3 or more members. Kay kung ilista nako hasta katong tagduhay membro, di ta mahuman. Partitaas sa listahan. So ato lang ilimit karong hapon ang akong nailhan o limitado kayo ang akong nahibawan sa dili lang sa Subo, di lang ta manginlabot sa uban nga mga probinsya, sa uban nga mga isla. So niya ang akong kabus nga listahan sa politikanhong mga dinastiya nga dunay 3 or more members. Pero musalig ko, kamo may mas kamao, kamo may masuhito sa inyong mga lugar, punay kaning maong listahan. Kung may nailhan nga mga politiko, mga opisyal nga wa nako maapil sa akong lista. Kay pinaagi lang sa pag-ila-ila sa mga sakop sa politikanong dinastiya dinhi sa Subo, I think ma-concretize nato ang ideya nga murag ato magi-surrender ang atong kaugmaon ngadto ini mao mga dinastiya. Magsitag panaway sa kakuwang sa basic services, sa kakuwang sa atong mga health services, sa kabati sa serbisyos gobyerno, sa atong batakang mga panginahanglan.
masubay ni muntanan ngadto sa mga dinastiya. Tungod sa ilang kahawd, tungod sa ilang kadominante, bisag kung saan na ito panaway, di sila maminaw na to. Kaya kahibaw sila, way mangahas pagsukol nila. Labi na din karon sa Subo. Ambot sa karaan nga Subo, ingon ani ba kadominante ang mga politikanong dinastiya sa politika sa Subo. Kani adto aligri pa man gitong away sa mga Osmeña o mga Durano, karon kitsa may kaaway sa mga politikanong dinastiya sa nakalilaing mga lungsod, sa nakalilaing mga distrito. Kaya higayon, away sa mga Osmeña o sa Big Four. Diya pa sila, naghiusap pa si Martinez, si Durano, si Abines o si anhing gobernador Tingting de la Serna. Doon na pa ba'y kaatbang nga puwersa na moambas-ambas ang makinarya. Karon wa na, nahipos ang tanan. So, ania, ang akong kabus nga listahan sa mga politikanong dinastiya dinhi sa Subo, sib nga dunay 3 o mas daghan pa nga mga membro. Akong basahon akong listahan kay ako ning gihimo ang column sa Freeman. Ang nag-una sa akong listahan na mo'y 10 daghan o mga membro, 10 daghan o 10 gamhanan, dili ni padaghanay, kundi ang gahom gyud nga ilang gihuptan. Nag-una ang mga Garcia. Gipangluhan ni Gobernador Gwendolyn Garcia. Naa si Tourism Secretary Cristina Garcia Frasco. Kongresista Pablo Jan Garcia sa ikatutong distrito. Kongresista Duke Frasco sa ikalimang distrito. Mayor Pablo Jan Garcia IV, ang anak na ni Marlon, katong namatay na mayor sa Barili. Iyang anak ko na napuli sa Barili. O si Mayor Aljo Frasco sa lungsod sa Liloan o si Vice Mayor Raymond Garcia sa Dakbayan sa Subo. Doon po po na ilhan na sakop sa pamilyang Garcia nga wa na ko maapil sa akong listahan. Paling ibutang na din sa atong comment box aron mas mo kumplito ang atong diskusyon. Nagsunod sa akong listahan ang mga Chan. Diyan sa siyudad sa Lapu-Lapu, murag ilaho na lang ang Chanan. Nag-una si Lapu-Lapu City Mayor Ahong Chan. Ikaduha iyang asawa nga kongresista nga si Cindy Chan. Dayon ang ABC President nga si Daday Chan. ABC President naglingkod karon sa Lapu-Lapu City Council. SK Federation President Orlan Chan Karungay. City Sports Commissioner Vince Chan Karungay. O Epidemiology and Surveillance Unit Head nga si Grace Chan Karungay. Na doon ako'y marites nga addition ini na doon ay laing anak si Mayor Ahong Chan na nidaog sa niaging eleksyon. Pero I don't know, nakahibaw ba si Cindy Chan? Murag dili anak ni Cindy. Ang anak ni Mayor Ahong na nakadaog sa murag sa eleksyon sa barangay sa niaging tuig. Sunod sa kong listahan mao ang mga Durano. Napukan ang mga Durano sa ikalimang distrito pero nagpabilin ang lapad nila nga dinastiya sa siyudad sa Danao. Nag-una si Danao City Mayor Mix Durano. Pero ang tinod nga hawod mo ang iyang vice mayor, ang iyang amahan, na si Nito Durano. Sunod si Konsehal Monching Durano. Sunod si Konsehal Ivy Durano. Sunod si Konsehal Miguel Magpale, ang anak ni kanhi Vice Gobernador Agnes Magpale. So, sa Danao City, sa mayor, vice mayor, 3 ka konsehal. Pulos mga Durano. Pulos pariente sa mga Durano. Apil sa akong listahan si Sugod Mayor Munien Durano Strigan o si Sugod Vice Mayor Richard Strigan. Pero strictly speaking, di na sila sakop sa pamilya sa dinastiyang Durano. Kaya tuan naman sila magpaluyo ni Gobernador Gwendolyn Garcia. Sunod, si Tabok, Danao City Barangay Kapitan Dino Durano Sibico. Mura o anak ni kanhi Provincial Board Member Judy Durano Sibico. Sunod sa akong listahan, ang dinastiya sa mga Calderon. Technically, pariente ni sila sa mga Durano, pero muraman og wa na ang mga Calderon, wa na magsalig sa mga Durano. Nakalihok na sa ilang kaugalingon o nagtukod na sa ilang kaugalingon dinastiya. Ang pangu karon sa ilang dinastiya mao si Kongresista Peter Calderon sa ikapitang distrito sa Subo.
Dayon si Mayor Tito Calderon, mao ni ang batugang neurologist sa Subo. Mao'y mayor sa Sambuan. Sunod si Konsehal Marisa Calderon Alasas sa lungsod gihapon sa Sambuan. O si 2nd District Board Member Raymond Calderon. Igsuon ni Kongresista Peter Calderon. So marag tulo ni sila magsuon. I don't know, ako kailan ni Marisa Calderon Alasas. Ila ba ning igsuon o igunsa din nila. Pero mauni ang mga Calderon. Nagsugod na sab sa ilang mga dinastiya. Kung ako nahibawan na si Kongresista Peter Calderon na naman sa iyang katapusan termino, murag ang mupuli niya mao ang iyang asawa na doktora din sa Subo. So tinuod na gid, nahingpit na gid ang dinastiya sa mga Calderon diha sa 7th District o sa 2nd District sa probinsya sa Subo. Ang sunod sa akong listahan, timan ay kini mao ni ang mga dinastiya na dunay 3 or more members. Wa maapil ini ang tagduhara ka membro. Ang mga Uwano sa siyudad sa Mandaue nga gipanguluhan karon ni Kongresista Lollipop Uwano Dizon sa Lone District sa siyudad sa Mandaue. Board member dili ni Alfie Uwano. Ang board member si Jonky Uwano, mo'y board member sa Lone District sa siyudad sa Mandaue. Mandaue City Councilor Anjong Uwano Icalina. Consolacion Councilor Alfie Uwano. Konsehal ni diri sa Amos Consolacion. Number 1 councilor sa diaging eleksyon. Igsuon ni Lollipop Uwano. O si Opaw Barangay Kapitan Nixon Dizon. Na ako nadunggan pating Haura diha sa distrito sa Mandaue. Murag maoy mo screen sa tanang proyekto nga ipatuman o maoy magbuot unsaon sa pagpatuman sa mga proyekto diha sa Mandaue. Nagsunod sa akong listahan ang mga lagun. Gipanguluhan ni Ako Bisaya Party List Representative Sunny Lagun. 6th District Representative Daphne Lagun, iyang asawa. Konsehal Dayson Lawrence Lagun sa lungsod sa Cordoba. O Konsehal Dayson Lawrence Lagun sa Tuburan. So parihag nga Lawrence ang usa, Lawrence ang usa. Pero managlahi ang lungsod, pati lagiwa. Ang usa ni asa Cordoba, ang ikaduha to asa Tuburan. Pero managsuon na Lagun, anak nilang Kongresista Daphne Lagun. Nagsunod sa listahan, tulo na lang sila kabuok. Si Naga City Mayor Val Chong, si Vice Mayor Virgilio Chong, o si Konsehal Clint Chong. So, pertidaghanang Chong diha sa siyudad sa Mandaue, ambot unsaon na lang sa ilang mga kaatbang pag-chongasong. Nagsunod sa listahan ang mga Martinez sa Bugo. Ang mga Martinez natumba na sa 4th District pero nagpabiling ligon ang ilang dinastiya sa siyudad sa Bugo. Nag-una na karon nila, ang nanguna nila mao si Bugo City Mayor Carlo Martinez. Ako na ibawaan kini si Mayor Martinez usa doon na kasinitian sa bugad sa gobyerno sa wa pa siya makadaog pagka-mayor sa Bugo kay murag mao ni ang commissioner sa National Telecommunications Commission NTC sa una. Sunod si Vice Mayor Mayel Martinez, iyang igsuon. O si ABC Provincial Federation President Tining Martinez. Mao ni original nga politiko sa mga anak nilang anhing Mayor Juni Martinez o ni kanhi Kongresista Clavel Asas Martinez. O karon nagpabilin sa Cebu Provincial Board is ABC Federation Provincial Federation President. Sunod, tulog yapon ni sila kabuok. Aloginsan Mayor si Cesari ba rin pag-pronounce? Cesar Ignatius Moreno. Vice Mayor Raisa Moreno o Konsehal Christian Moreno. So ang ilang inahan o ang ilang amahan pulos na bolilyaso sa ilang mga transaksyon na konbikto ni sa mga kasong gipasaka batok nila pero nagpabilin ang mga Moreno nga labihan kahawod diha sa Aloginsan. Wa matandog ang ilang dinastiya. Sunod sa akong listahan ang mga diamante sa lungsod sa Tuburan sa kasadpang Subo. Na interesting note ini, kini mga diamante o mga lagun naggubat patani ni sa una. Pwedeng away ani mga diamante o mga lagun. In fact,
sa pasiunang resulta sa eleksyon ni daog si Daphne Lagun. Pamurag ni daog si Diamante unya ni protesta si Daphne, siya ni daog sa recount. Pero nahuman na lang ang termino ni Aljun Diamante, ang mayor, wa gid kalingkod si Daphne Diamante. Ang among nahibawan, nagka-uyo na sila. Na imbis mag-unay, mag-uyo na lang. So murag kota sa mga lagun, yan naman sila sa 6th District. Gibutang na lang usan na kaanak ng konsehal diha sa lungsod sa Tuburan. Di gyapon sila masiro. Pero tulo ka Diamante ang naghawd karon sa munisipyo sa Tuburan. Si Tuburan Mayor Aljun Diamante, si Vice Mayor Danny Diamante, ug si konsehal Wilfredo Diamante. Maura ni ang akong listahan sa mga dinastiya na dunay tuto o mas daghan pa nga mga sakop dinhi sa Subo. I'm sure mapunan ninyo di lang dinhi sa Subo, hasta sa Bohol, hasta sa Leyte, sa Southern Leyte, hasta sa Mindanao ug sa ubang mga lugar nga maabot sa atong Sibya, palihog atong punan. Kay ako nagtuo sa tambag sa atong katiguangan nga kung makailata sa atong problema, mas makakita tagsulbad sa atong problema. So karon nga atong na-concretize kini mga lugar nga nahimutangan sa mga dinastiya, palit ikumparar ang state of development ini mga lugar. Kay sa pagtuon sa University of the Philippines, nakaplagan nga ang labing pobre nga mga probinsya o mga rehiyon dinhi sa Pilipinas mao kadtong gidominahan sa politikanhong mga dinastiya. Ang labing progresibo nga mga lugar mao ang giduma sa mga dili sakop sa mga politikanhong dinastiya. Example ini ang Metro Manila. Dunay dinastiya ang Metro Manila, mga Binay, mga Gatchalian, pipila sa mga ehersito, mga estrada, mga dinastiya na sila, lisod kaya sila tandugon sa ilang mga lugar, mga Kaitano. Pero sa kasagarang dapit sa mayoriya sa mga lugar sa Metro Manila, way influensya ang politikan ng mga dinastiya. Kung nang nisulbong. Of course, nakatabang sa nga ang Manila mao'y sentro sa negosyo sa Pilipinas. Tanang labing dagko ng mga negosyo sa Pilipinas na magsugod o na matapos sa Manila. Naadiha ang ilang mga national headquarters sa mga Ayala, mga Gokong Way, mga C, mga Gutyanon o uban pa na bantugan mga apelyido o mga adunahan ng mga pamilya din sa ato sa Pilipinas. So, balik ta sa ato pangutana karong hapon. Kung sa itong daganan, batok ining politikanhong mga dinastiya. Panahon na ba mangita tagputi nga tualya o aton na lang iitsa? O surrender na lang ta? Hurar na lang ta ini mga dinastiya? Hunong na lang ta o batok nila? O ato na lang silang tabagan? Ato na lang silang ipangaliya nga unta tultulan sa maing agianan sa Espiritu Santo ang ilang mga proyekto, ang ilang mga programa ug umaabot nila nga mga gibuhaton. Wa mo giduganan ang ilang mga kaatbang. Kwartahay man ang eleksyon. Dinis takbayan sa Subo, mao ni example sa dinastiya of two members, si Mayor Mike Rama o si Kongresista Edo Rama. Pero kung nuntan ang planong Mayor Mike Rama, magpuno siya ikatulo. Iya padaganon si Attorney Michael Rama, ang iyang anak. Kutuuhan iyang kanta, hastas malo ang iyang asawa, iyang padaganon pagkamayor sa Cebu City, o si EJ kadako na padaganon ni Barangay Kapitan. Samtang siya mag-gobernador sa Subo. Mamunang kanta ni Mayor Rama nga. Iyag yung kanta atubanga sa flag raising ceremony diha sa Cebu City Hall. So, imbis minusan, posibleng mulambo pa, mulipang pa ang mga politikanong dinastiya din sa ato sa Subo o sa babahin sa Pilipinas. Pero paano nako? Dili ta angay magpakawa sa paglaom. Doon na pa'y kahigayunan na mapuka nato kini mao mga dinastiya. Timan ay kini mao mga dinastiya napukan ni sa una. Ug way sukaranan na sila mapukan karon. Kini mga Cuenco dinastiya man ni sa una. Kagamhanan in mga Cuenco nakibatok ba yanis mga Osmeña. Tanawa, kinsa na nabilis mga Cuenco si Konsehal James Cuenco na lang. Ang mga Durano, perting hauraan ng mga Durano sa una. Karon,
nalimitahan na lang sila sa siyudad sa Danao. Doon na sila mga pariente sa Danao, kanang mga Duterte, ilang mga pariente, pero ni-aposta sa Pikas. Si Muñoz Durano, na-aposta ni Gobernador Gwendolyn Garcia. So, in effect, naminusa na, nahipos na ang dinastiya sa mga Durano diha sa ikalimang distrito sa Subo. So, ato tiling susihon, unsa may hinungdan, ngano nga ang kahawod sa ang karaan nga mga dinastiya nga wa na karon nangawa man. Unsa may rason? Dili ko suhitos kasaysayan sa politika, pero ako nakit-an gyud nga common denominator sa mga dinastiya nga nangapukan, panag-unay. Nagkaunay ra sila. Ang nature gud sa politika ng dinastiya, greed. Ambition. Why kinutuban nga kahakog? Why kinutuban nga ambisyon? Sa politika, sa negosyo, sa pagpanghawod sa nakalilain nga natad sa kinabuhi. So, sa ilang kahawod, moabot yun ang panahon na sila nalay magtikaw-tikaw. Ug yan ang higayuna, ang ilang kahawod ug ang ilang kaambisyoso o kaambisyosa maoy pabilo sa ilang panagunay. For example, kini mga Garcia. Kung di na mudagan pagka-gobernador si Gwen Garcia, kinsa may mupuli niya? Paraganon ba niya iyang anak, si Cristina Garcia Frasco? Di ba mangigi ang iyang manghod na si Pablo Jan Garcia? Di ba manguhit ang iyang laing igsuon si Winston Garcia na maayo ba sa kong laki? Hawad ba ako sa iya sa una? Tiyalig. May tiyali ako sa papulihon niyo mo sa Kapitolyo. Kinsa may makapugong sa mga Garcia kung mga bisyon na. Doon ako'y nahibawan. Dili siya sakop sa pamilyang Garcia, pero nagsugod sa neopolitika ng dinastiya sa usas sa mga lugar din sa Subo. Lang usultig lungsod ba o syudad ba. Ang mayor, nana siyang katapusan na termino karon. So, kinahanglan na siya nga pulihan pagkamayor sa eleksyon o niya sa Mayo sa sunod tuig. Ang nauyunan sa ilang pamilya na ang mupuli niya mao ang iyang manghod. Na vice mayor karon. Pero ang mayor dunay iyang kaugaling mo plano. Ang gusto niya mupuli niya mao ang iyang asawa. So sa man aron paghusay. Ang mayor gusto iyang asawa mupuli niya. Ang pamilyas mayor gusto iyang manghod mupuli niya. So para nako, mao na lang na atong daganan ang panag-unay sa mga dinastiya. Mga Osmeña, unsa may natubahan sa mga Osmeña? Old age, kay hamtong na si kanhi Senador Serge Osmeña, ikataw masakito na, si kanhi Mayor Tami Osmeña, hamtong na, kunya, ni pahibaw yun nga, wala na siya ambisyon nga mudagan pagka-mayor sa Dakbayan sa Subo. Patay na si kanhi anhing Gobernador Lito Osmeña, patay na si anhing Senador Sani Osmeña. Pero sa buhay pa ni silang upat, kinsa ba makatumba at mga Osmeña. O duha sila mag-ipon o sa ka-local government unit, pero duha ka Osmeña sa Senado. Usa ka Osmeña Gobernador sa Subo, ang kinadatuan nga probinsya sa Tibok Pilipinas. Usa ka Osmeña ang mayor sa kinadatuan nga syudad. Dini sa Subo, kundi man sa Tibok Kabisayan. Kahawad sa mga Osmeña, ngano napukan man ang mga Osmeña. Either na-absent sila sa panahon o tungod sa ilang panagsugi. Wa man gito sila di man to sila migo. Ang migo atong tinuod si Tami o si Serge Osmeña raman kay managsuod. Pero si Sani Lito Osmeña kasungi. Si Serge o si Sani Osmeña wa makasabot. Si Tami Osmeña si Sani Osmeña mag-ininsultuhay. Diha pati ubang mga Osmeña. Karon si Junjun Osmeña na nahibilin sa Cebu City Council na nagbarog sa mga Osmeña. So, kutob na balanta sa pagpaabot, wa ba tay laing mahimo sa pagpukan sa politikan ng mga dinastiya? Kundi mausab ang mga lagda sa eleksyon,
kung way makabadlong sa vote buying, kung way makabaraw sa paggamit sa government resources sa pagpangampanya sa mga incumbent na mga politiko, wa tay daganan. Way maka-irog, way maka-pildi sa incumbent nga mga opisyal. Ug tungod ana, ang mga politiko nga doon na untay tarong nga mga ideya, mahipos na lang. O tingog na lang silang atensyon sa ilang mga panginabuhi, silang ginagmay nga mga negosyo, kaysa mag-usik-usik sa ilang panahon, bugasto silang kaugaling mong kwarta, kahibaw sila wa sila daganan. Kaya ang mga putante, dili mo tanaw sa plataforma, kung dili sa kwarta. Kinsay kinadak-an o mahatag na kwarta mo'y mudaog sa umaabot nga mga eleksyon. Pasaylua, maybe para ninyo cynical na kaiko, pero kung sa may laing konklusyon na imong makuha sa resulta sa nangagi nga mga eleksyon. Nganong ang labing badlungon, mao may nidaog. Nganong ang labing taphaw, mao na hinoy number 1. Sa national politics, lahi. Dili-tili na madaog kwarta. Kana visibility, kana ang mga inilang nga mangangan, kana ang fear factor sa panahon sa mga Duterte, ang popularidad sa mga Duterte tungod sa to sa kahadlok sa katawhan nila. Karon tanawa. Nawa na sa gahom si kanhi Presidente Rodrigo Duterte. Doon na ba may mahadlok niya? Doon na ba mayor sa Subo nagpakita gawas ni Mayor Mike Rama sa iyang rally niya itong Domingo? Wala. So, weather lang, sigon pa ni kanhi Presidente Joseph Estrada, ang nakapait kay perting dugaya pang mapuo sa mga dinastiya, kay hasta ilang mga anak, hasta ilang mga ikagaw, hasta ilang mga apo, hasta ilang mga apo sa tuhod, giandam na daan. Aron nga mo'y magpadayon sa pagpalig-on, pagpalampo, pagpalapad pa sa ilang politikanhon nga mga influensya. So karong hapuna, open-ended ning atong programa, mangutana ko ninyo. Unsa may lain natong sulbad sa politikanhong mga dinastiya? Ato na lang sila paabuton, kano sila magkaunay, ug mapungkang, ug mapukan. Ato silang ipangaliya nga giyahan sa Espiritu Santo aron tarong ang ilang mga buhat, tarungon pagpatuman ang mga proyekto. Uto na tay mas mamugnaon o mas aktibo lalakang nga mahimo. Pagpukan, pagbungkag, pagtangtang sa katungdanan sa politikan ng mga dinastiya, hoping na mapulihan sila o mas takos, mas tarong, mas ligdong na mga leader. Palihog, ipadangat ang inyong mga huna-huna, ang inyong mga sugyot diya sa atong comment box. Uban ni Dr. Iris o ni CB diri sa Bukirang Barangay sa Kasili, sa Konsolasyon, kini si Leo Lastimosa. Magpasalamat sa inyong padayon nga pagsubay, pagsalig o pagpaminaw sa atong panahong dayong kilong-kilo. Daghang salamat, CB Girl.